Kaya ang katuyuan gyud sa Ginoo is to scatter. Mukuyanap gyud ba? Mo ba na siya ang iyahang design sa gospel? Mukuyanap sa tibuok nga kalibutan. Maningon siya nga, go to the world and multiply. Actually, kanang multiply din na is the multiplication of the character of Christ nga makita sa mga tao nga mo imong ipakita sila ba. Nya, by beholding, mausab ang ilahang kinaya o labi na mausab ang ilang panglantaw sa Dios. Kung unsa gani imong ginatuohan, maingana manggod pud ka. Kung unsang prinsipyo nga imong ginahawiran, maingana ka. So kung ang imong pagsabot sa hustisya kay kung giunsa ko nimo inganaon pud ta ka, mamali na karon ang justice sa Ginoo. Nga ang justice unta sa Ginoo kay kung gingana kaniya ko o kung gibuhatan kaniya dautan, buhatig maayo. Mulahi na siya nga prinsipyo. Unya biblical ba gyud na, di ba? Even do nga mabasa na nimo nga itamparos ka sa wala, ipatampa pud ang imong tuo, even do na mabasa na nimo, pero ang imong nauna sa Ginoo kay ang justice niya kay kung giunsa ko nimo inganaon pud ta ka, malahi murag makaligtaan to nimo nga verse. Unya mo na dai na imong tutukan nga panghuna-una. So ingana ka delikado no sa kung kanang ginahawiran nga prinsipyo ba.